Agas sa tubig, gikan sa sprinkler mao'y gibaso sa pagkahugno sa kisame sa Cinema 5 sa Ayala Center, Cebu ni adtong Lunes sa gabii. Kini base sa pasiunang investigasyon sa mall o sa Cebu City Hall Office of the Building Official kon OBO. Unom ka mga kawani nga naglangkob sa architect, civil, electrical o mechanical engineers gikan sa OBO ang misusi sa lugar kagahapon. Matud ni OBO Assistant Head Florante Catalan nga ang pag-leak sa tubig sa sprinkler ang nakaingon sa paghugno sa acoustic board sa tungang bahin sa kisame. Tugang ni Catalan nga ilan ang gimanduan ang Ayala Center nga isumiter o magsumiter sa report kabahin sa insidente. Samtang si Mabolo Police Chief Hartzel Beliedo niingon nga aduna sad sila'y laing investigasyon nga gihimo karon. Matud niini nga mamahimong mupasa kag reklamo ang mga biktima kung dunay pagpabaya sa parte sa management. Sa kinawi ang report, ang Ayala Center Cebu niingon nga siyam na ka mga tawo ang nangaangol sa insidente. 5 niini ang anaa sa ospital ug naghuwat og clearance o medical clearance.